Wago apod ning sige tagpanghugas eh. Pre sige raglaglaag wala ing buhat bay. Laag ra kaon. Gaba na eh. Lami ka naghanon. Bago pa ganita na Milo na napipil ano na unsa naman ning laki ha. Uy, atod ba tong laki ha? Uy, ako dani sig panghinlo sa bayag si Jess sige raglaglaag ato basketball. Gihimo naman tang mida ning style ha. Uy, karon mamilo na pud ta paita. Diyaan lagi tong laki ha. Lagi ba ako'y maglagot lagi? Salamat sa ate. Uy, sadyo paganis buntags kinagyaw-yaw. Nahisala, perting abuga na unsa naman eh. Uy, mura naman tag mga damak daning style ah. Awat tayo mabuhat, kay kita na may budget dani. Alam, ang hinlo na naman ta. Yan, naglaki. Asa ka ni Gikan. Hoy, Jiple! Dito ako sa kabisbulan kay nilipiri ko ang mga kwarta ta. Ay, sos. Niripiri ba dyan lagi ka or nang chika ra ka? Ay sunoy sig saba-saba diha nakakwarta na magani ko. Narte mo balit sudan. Aw lang kwarta na day ka. Hala palit na tug sudan na jug dugay ya bantay magdugay pagadto. O sige na palit ako adto. Ako kaya ito tabagan si ate. Bay, basi bidyaan pa lang di siyang kuya. Ako kapalit sa sugo ni Green eh. Madugay na pakukulian eh ba? Uy, habal-habal, paita, uy. Kaya ning motoran ni perti dugaya pandaron. Hinay pa kay pasayro, dugay pa pandaron. Na. Nay pasayro aktor pero okay ra ba sa makakwarta? Sakay na. Uy, boss! Sakay, be! Kagayo. Tuhol ka layo. Nira! Trira. Ya. Salamat kayo! Salamat Ricky Rabi. Alam, pre, Kung sino niya mahal kay gasolina pre. mabalik na ako sakay, pre. Sige na, utang sa! Atay. Hoy. Atay tawhana wa ko kaila pero napari raman ko kalit niya. Ang scam di ka sa kuha ha. Sundan di ka be. Buang kang tawhana ka. Gikwits ko nimo ha. Ate, ay nago si yaw-yaw di ha? Pangino na naman di risbay oh. Tutaw si kuya nangita bitog kwarta. Sige. Usura ba rin kabit-kabit? Gusto ka? Ay sos, Lady. Tambag-tambag pagka diya. Duluan na magiging kang national ID. Ah, sige. Kasukura man di ha. Bantay bitaw maghilak-hilak kag pulihan ka kuya ha. Bitaw no sakto po Lady bay. Ako man J-Baji, so ako J manghinlo gani. Kaya makakaon mi. Sige, nagbalik tad to ako ditong lambingan ng taman-taman. Kuyan! Hindi ako mo sa mga pagpalitog sudan. Ako kapalitan, uy, kiway baligya dito. Sige ra, okay ra. Paglingkod na di ako na may magluto. Wala lagi ka na suko. Ako man, ano di ka? Basta lingkod yun lagi. Di ko ganag mahago ka. Haratang ko ana ninja. Luto, magluto sa ko. Ay, isa. Kanang okay na lagi ka. Init ra Okay bag ra lagi panahon. ko. Karon Okay ra lagi. nagbagtas ra bag kanipay tugsudan. Okay ra lagi ko. Ganag mahagard ko. Nang sawa na lang. Di ko nagbidya kag nang ato sa public. Okay ra lagi ko. Sure ka? Buang kang tawhana ka naglabing-labing di ka sa mga asawa. Bulabugon di ka be. Ay, sige, nga naman ka. Kay Ganina, maldita tayo. Nakaroon. Ikaw na ito lambing-lambing ba? Hindi, ganag mahagard ko. Grabe, ay, kung sa pinakaon mo ba? Oy boss! Uy, pre! Balikon ba nato tong chika nito sa eskina? Na, magpaabot ka to sa imo ha. Aw na ay kay Chika, ha? Gantong tawhan na ka, gaaway na siya. Quits na tapasin ako. Aw na, nakawlakaw.